Maria, utang ira ko dito sabon ila ka Brian, duha ka putol nga bar ug duha ka powder. Ma, pwede na ako apilan og makaon ma, duha lang ka buok. O sige na, balik dayon na kay manglaba ko. Duha ka putol nga bar og duha ka powder. Ayo! Ayo! Oy, unsa man? Bite? O tanga pagugog tinapa. Isa ka quick chow ug tulo ka 3 in 1. Rano siya, oh! Uy, nanapod ning anak ng Marlin, oh. Manutang na sa diba? Duha ka bar sabon og powder. Salamat bite. Bayaran lang na ni Papa ugma kay sweldo man. Mangutang na po, diba? Ako ni bakin silang utang, dili niya, oy, bayad-bayad. Ako ni tangag karatulan, eh. Nga walay utang karon, ugma na. Lucio, nasa po Brian diha? Wala, yang asawa ra. Ay, mao ba? Na. Ayo! Ayo! Bahala ng bataan na, magpatulog-tulog ko, di ko mutubag. Wala may mutubag. Usbon na kog ayo, be. Ayo! Ni, walay utang karon, ugma na. Ay, muuli na lang ko, inuna ko si mama, nga ugma na lang ni mangutang. Mingaw naman, ako daw gawason, bi. Tuan na nagyuday ang anak ng Marlin, oh. Bintaha kay tuan na, ako ni kuhaan akong gipaskin, bi. Ma! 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 Sige mama, asa naman akong gisugo sa imo ha? Ma! Dili daw sila magpautang karon ma, ugma na daw. Ha? Ina, bayran na to karong Sabado tanan. Dili lagi magpautang karon ma, ugma na daw. Uli ka dito, ingna bayran na to tanan sa Sabado. Mungka mama oy, dili gani magpautang no. Duha ka sabon bar o duha ka powder. Apila na kog makaon. Dudong pare, Hey Maria, asa ka gikan? dito ilabit eh. Nagunsa ka didto? Ay, gipautang ko ni Papa og kining kuan painit namo. Mao ba? Ya nakautang ka? Kautang. Unya, diri na ko Maria kini dali to. Ibalik na po ang anak ng Marlin, oh. Manira kong pinaabtik, bi. Nakautang lagi to si Dudong Pawiks. Yan namin nakabutang dito. Walay utang karon. Ugma na. Ay, basi magpautang na siya. Magdali ko. Nagpadulong na, oh. May gani, wa kabantay. Nangutang daw si Dudong Pawiks. Niya sirado lagi. Ako daw si Libon, bi, kung iuli na ba? Asa mo ka utang karon, no? Kung mo kabayad sinong utang? Kasabaan na po kong mama ani ron ba? Ikapoy na biyak kong balik-balik. Ingon na Dudong Pawiks, nakautang daw siya. Yan na aman to siya dala. Sirado lagi. Muli na lang ko eh. Ni uli way dala, oh.